Karong napahimutang nasa Kapitulyo sa Sugbo ang mga dagkong programa ni ini sama sa Sugbusug ug Sugbo Negosyo. Sugda na usab ni ini ang lain pang programa nga motabang sa mga mag-uuma nga mao ang Enhanced Countryside Development kun ECD. Ang maong programa alang sa mga mag-uuma nga nahunong ang pag-ugmad sa ilang mga umahan, mga mananagat nga wala na makapalawd ug sa uban pang mga magpapatigayon nga nahutdan na og puhunan. Tabangan sila sa Kapitulyo sa pagpangita og banking o finance institution nga makapautang nila aron gamiton sa pagbangon sa ilang mga negosyo. Apan ang maong mga negosyo nahisubay gayud sa mga programa ug prioridad sa Kapitulyo. Gitinguha sa Kapitulyo nga mamahimong self-sustaining ang lalawigan sa Sugbo mao nga gusto niini makaproduce og mas daghan pa nga ani sa mais, balanghoy ug mas mulambo pa ang pagpamuhi sa baboy ilabi na sa backyard hog racing. Dili lang pagpananom ang giduso ni Gobernador Garcia, apil na usab niyang giawhag ang mga Sugboanon ilabi na kadtong naundang ang trabaho nga magsugod na usab pagpamuhi og kahayupan sama sa manok, bisaya, baboy ug baka. Karong umaabot nga Pebrero 17, magpinirmahay na sa Memorandum of Agreement kun MOA ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo tali sa tulo ka bangko sa gobyerno nga maoy mopundo sa maong programa. Kini mao ang Philippine Veterans Bank, Land Bank of the Philippines ug Development Bank of the Philippines. Humani ini, mahimo na nga mo-loan ang mga kwalipikado nga benepisyaryo sa probinsya sa Sugbo. Matod ni Garcia nga ang mga benepisyaryo sa Sugbusug ug Sugbo Negosyo mahimong moapil sa maong programa aron nga mas mapalapdan ug moasenso pagyud ang ilang mga nasugdan nga negosyo. Sa mga gustong moapil sa maong programa, gikinahanglan nga mokuha og application forms ngadto sa tulo ka government banks aron mahimong kwalipikado nga benepisyaryo. Ang mga gagmay nga magpapatigayon nga mohatag og serbisyo adto mo apply og loan sa Philippine Veterans Bank kadtong manghuam og kwarta alang sa pagpalambo sa ilang infrastruktura adto mo apply sa Development Bank of the Philippines samtang sa mga industriya nga adunay kalabutan sa agrikultura sama sa pagpananom og mais, mga lagutmon, pagbuhi og baboy ug manok, mamahimo silang maka-apply sa Land Bank of the Philippines. Ang mga sakop na usab sa Hunta Provincial maoy motabang aron dali ra ang pag-identify sa mga kwalipikado nga benepisyaryo sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Himuon ang MOA signing didto sa lungsod sa Pinamungahan o giimbitar ni Garcia nga motambong ang Farmers Associations, Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Trade and Industry, Mandawi Chambers of Commerce and Industry, Central Visayas Pork Producers Cooperative. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.